Kahibaw ba mo nga gipakyaw sa mga taga-isla sa Camotes ang unom sa 7 ka mga awards sa Sugbusog program sa tibuok 5 distrito? Human sa district level evaluation sa ikaduha nga round sa Sugbusog Gardening Contest, nakuha sa mga taga-isla sa Camotes ang Best Household Containerized Backyard category, Best Barangay Small, Medium ug Large category, Best Purok Backyard ug Containerized category. Kaniadtong Mayo 3 hangtod 4, Lunes ug Martes, gilibot ni Gobernador Gwen Garcia inubanan nila ni Department of Agriculture Regional Director Salvador Diputado, Bukal Red Duterte ug Bukal Miguel Magpale ang tibuok isla sa Camotes aron personal nga bisitahon ug i-congratulate ang mga mananaog sa Sugbusog program. Una nilang giadto ang panimay ni Renato Garrido didto sa Barangay Sunog, lungsod sa San Francisco, kinsa napili isip mananaog sa Best Household Backyard category. Nahimong inspirasyon sa ilang barangay ang nursery ni Garrido tungod kay bisan o gamay lang ang luna sa iyang nataran apan puno sa mga utanon ang iyang garden, aduna pay binuhing manok ug kanding. Matud ni Garrido nga kapina sa 71 kilos ang iyang na-harvest ug nabaligya nga upo. So kompleto mao nang nidaog kay naa ang tanan natong gipangita sa atong grading system. Congratulations gyud Renato, Marina, congratulations kay maka-inspire gyud kaayo. Ako na-inspire gyud ko, nakaingon gyud ko honestly ha, tinuoray gyud ni sa hilom niingon ko salamat Ginoo. Salamat gyud nga sa makausap pa gipamatud-an na sad nga anay gyud ikapasigarbo ang Sugboanon. Anay nga hinuon sumbanan. Duha ka awards ang nadawat sa Barangay Kansabusab. Kini mao ang Best Barangay Plant Nursery Small category, samtang ang ilang purok na tapad lang sa ilang barangay nursery ang Purok Fire Tree na himuusab nga Best Purok Backyard category. Dito sa ilang nursery, gitilawan gayud ni Attorney Diputado ug ni Kongresista Duke Frasco ang ilang presko nga kamatis nga gikan pa sa punuan. Tungod kay organic man ang maong garden, wala kini mga sagol nga chemical nga pesticides, mao nga luwas kini kaunon. Samtang ang panimalay ni Carmencita Estremos nga anaa sa Bukirang Barangay sa Villahermosa, lungsod sa Tudela, nakadaog nga Best Household Containerized category. Gipasigarbo gayud sa lungsod sa Tudela si Carmencita. Samtang sa samang adlaw, nilabang si Garcia ngadto sa lungsod sa Pilar aron bisitahon ang municipal winner Best Purok Containerized category. Mo ni siyang tuba, mo nilang gigamit nga pesticides aron dili malata or kanon sa mananap ang ilang upo. Iya usab gi-inspeksyon ang Best Barangay Small category, municipal winner nga mao ang Barangay Esperanza. 238 na ka mga panimalay ang ilang naapod-apuran ug mga seedlings. Kung mag-distribute na mo, himo na to na nga usa ka community project. Magdungan tagtanom tanan. Kay ang mahitabo god og inyong itagsa-tagsa, ang uban mo tanom, ang uban di ipupunduro na di askilid hangtod mamatay. Unya, og ang himuon ninyo ng community project, nakaplano mo og asang dapita itanom. Matud ni DA Regional Director Salvador Diputado nga mintras wala pa'y klarong tambal sa COVID-19, dublihon ang kakugi sa mga katawhan sa pagpananom. Wa ta kahibaw unsay tambal sa COVID. Mao na nga atong sigurohon ang atong tiyan hustog kiktaon. Kay mao ra nay atong panagang strong resistance haron di ta magka-COVID. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.